Galatians 5 verse 25. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Para atong masabtan pag-ayo, atong basahon sa Bisaya, nag-ingon diri, ang Espiritu mao'y naghatag kanatong kinabuhi. Busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. Igsoon ang Espiritu, mao gayud ang gahom sa Dios. Busa igsoon, paharion nato ang Espiritu sa Dios, tungod kay kung maghari ang Espiritu sa Dios atong kinabuhi, mahimo kitang lig-on sa atong pagkinabuhi nining kalibutana. Ang main reason na atong paharion ang Espiritu sa Dios sa atong kinabuhi, tungod kay ang Espiritu sa Dios, ang Holy Spirit sa Dios, mao kini naghatag kanatong kinabuhi. O mao kini mag-usab sa atong kinabuhi nining kalibutana. Nga tungod sa Holy Spirit sa Ginoo, mawala ang atong mapagarbuhon ug ang atong mapagkamasuk-anon sa atong kaugalingon. Igsuon sa kanunay atong paharion ang Espiritu sa Dios. Tungod ni ana, daghan nga mausab sa atong kinabuhi ug mahimo kitang matinud-anon sa atong pag-alagad sa Ginoo, tungod kay ang nagtudlo kanato sa kanunay mao gayud ang gahom sa Dios, ang Holy Spirit ni Lord. God bless sa tanan.